Lesson 4. Pero sa pero Ilhanan sa pagbalik ni Kristo. partner, sa dili pa unta ta magkuan ba atong hangyoon ang mga viewers nga kung mahimo lang magkuan sila, magprepara po sila og Biblia. Pero mas maayo siguro kung binisaya. Pwede ra gyapon English basta naa lang gi Biblia aron masundan bitaw ninyo ang ato karon nga topiko aron inyo pong masabtan bitaw o matuhog ninyo ug unsa gyud ang kuan ang ato ang pagtuon karon bahin ni ining ilhanan sa pagbalik ni Ginoong Hesus. Okay, sige. So partner, first question na to. Unsa gipangutana sa mga apostol sa ang pagbalik? So sa ilaha ko ug istorya kauban unsa man sila gipangutana? Partner, katong ulo istorya sila kauban si Jesus Christ. Unsa man to ilang gipangutana mahitungod sa iyang pagbalik? Unsa man? Mateo 24:3. Okay, Mateo 24:3. Matod pa diri, og sa naglingkod siya sa bungtod sa mga olibo, giduol siya sa mga tinun-an nga sila ra nga nag-ingon, tug-ani kami kanus aman kini mahitabo, ug unsa man ang ilhanan sa imong pag-anhi og sa pagtapos sa kapanahunan. Okay. So, pila ka pangutana to partner? Pila ka pangutana ang gipangutana sa mga apostoles? Kuan, tulo. Okay, tulo. Unsa nang unang pangutana? Tug-ani kami kung kanus aya mahitabo. Okay, ingutana sila nga sultian sila ni Jesus Christ kanus mahitabo ang iyang pagbalik. Sunod. Unsa ang ihalanan sa iyang pag-anhi? Okay, so ikaduha nga pangutana, unsay mga ilhanan sa iyang pagbalik ni Ginoong Hesus? Katulo sa pagkatapos sa kapanahunan. Okay. So, sa katapusan ba, sa kalibutan, umbuti pasabot? So, tulo ka importante nga pangutana ang gipangutana sa mga apostoles kay Jesus Christ, no? So, maupon ni ato dapat ipangutana, mga dear viewers, partner, no? Nga, kanong sa mahitabo, kaning maong pagbalik. Then, unsa ilhanan sa pagbalik? Mao. Ang ikatulo, mubalik ba siya sa katapusan sa kapanahonan? Mao. Okay. So, unsay giingon ni Jesus bilang tubag niining maong mga pangutana? Mateo 24:4 ug 5. Okay. Partner. Okay. Sunod nga kuan bersikulo. Ingon diri, og kanila mitubag si Jesus nga nag-ingon, magbantay kamo nga walay magapasalaag kaninyo. Kay daghan unya ang mutungha dinala ang ako ngalan nga manag-ingon, ako mao ang Kristo ug daghan ang ilang pahisalagon. Okay. So unsa di ay giingon ning Ginoong Hesus may tungod sa pangutana sa mga apostoles kanus mahitabo ang iyang pagbalik, unsa ilhanan sa pagbalik, unya sa katapusan bas kapanahonan, ang tubag niya nga magbantay sila nga walay tao nga mupatalang nila. Mao. Meaning, walay tao nga dapat mangilad nila may tungod sa iyahang pagbalik dinhi sa kalibutan. Okay. Now, asa makita ang mga ilhanan sa iyang pagbalik, partner? Atong basahon kuno Lucas 21:25, 26. Asa makita ang mga ilhanan kay niingon man dira nga unsa may ilhanan sa imong pagbalik nga master, ang tawag nila ato master or teacher man. Sige. Asa makita ang ilhanan sa iyang pagbalik? 21:26. 21:25 ug 26, partner. 25:26. Og aduna unyay mga ilhanan diha sa adlaw og sa bulan og sa kabituunan og diha sa yuta adunay kagul-anan sa kanasuran nga kalibog tungod sa dinaguok sa dagat ug sa mga balud. 26, ang mga tao mga manguyapan sa kalisang ug sa pag-abot sa mahitabo sa kalibutan
kay nangatayog man unya ang mga gahom sa kalangitan. So, asa day makita, partner, ang mga ilhanan nga giingon ni Ginoong Hesus? Kalangitan. Diha sa langit o diri usab sa yuta, no? So natubag ba ang pangutana nga unsa ilhanan sa iyang pagbalik? Naa, no? Ang ilhanan makita diha sa kalangitan o diha sa yuta. Mao pa na unang tubag, no? Pero may warning si Jesus Christ una daan nga dili sila dapat mapasalaag or mailad. Unsa ba ang mga ilhanan sa langit? Okay, Mateo 24:29. Mateo 24:29. Matud pa dire, og diha-diha inig katapos sa kasalitan ni adtong mga adlaw. Ang adlaw mungit-ngit og ang bulan dili na muhatag og kahayag. Og ang mga bituon mga tagak gikan sa kahitasan og matayog ang mga gahom sa kalangitan. Okay. So, unsa day partner ang mga ilhanan nga makita sa langit? Kuan? Dunay ang adlaw unsa siya? Mungit-ngit. Mungit-ngit. Ang mga bituon? Mga tagak. Okay. So, kaning adlaw nga mungit-ngit mao ni siya gitawag og solar eclipse, no? Unya kaning mga bituon mo tagak, mao ni siya ang mga meteorites nga nangahulog. Okay. Sa istorya sa kalibutan, partner, ni atong Mayo 19, 1780, o sa English pa, May 19, 1780, nahitabo ang unsa na record sa tibuok kalibutan ang unang pag-ngit-ngit sa adlaw ug bulan. No, nagdungan ang solar o lunar eclipse. Nahitabo na atong May 19, 1780. May balaan man na nimo nga mungit-ngit, partner, kay ang mga kuan, ang mga kanang mutuktugaok mo ng mga manok. Oh. Yun na naman ang ilhanan. Wala pa man ta ato, partner, no? Basta kay ning nahimtabo ang solar o lunar eclipse ni atong May 19, 1780. Unya from that time on, labi na ron sa atong kapanahunan, gasigi-sigi na ni ang solar eclipse o lunar eclipse. Di ba kanus alang to, partner? Daw ni aging nga bulan, no? Oo, aging bulan. June ba to? Nga doon na usay solar eclipse, no? Nga ginatawag. Then, ato pong November 13, 1833, so sa November 13, 1833, na-recorded po ang pagpangahulog sa mga bituon. Meaning to say, dunay meteorites nga nahitabo, no, nga nangahulog sa ato ang earth, sa ato ang kalibutan. Yeah. From that time on, gikan ato November 13, 1833, nga daghan kaayo to siya. So, naay mga meteorites nga nangahulog pero dili kaayo ingon pareha ato kadaghan. Pero that scenario, partner, mahitabo na pag-usab. As part na siya sa ilhanan nga giingon ni Jesus Christ. Okay, kana mo ilhanan sa langit, no? Okay. Next, partner, ang ilhanan na usab nga mahitabo sa yuta. Mateo 24:9 o laktaw sa 29. Okay, 9 laktaw 29. Ingon diri, unya ila kamong itugyan ngadto sa kasakitan og ipapatay kamo nila og pagadumtan kamo sa tanang kanasuran tungod sa ako ngalan. 29. Mao ni og sa diha nga ini katapos sa kalangitan niadto mga adlaw, ang adlaw mungit-ngit ug ang bulan dili na mohatag og kahayag ug ang mga bituon mga tagak gikan sa kahitasan ug matayog ang mga gahom sa kalangitan. Okay, so dito ta sa 9 partner, no? Balikon nato nga ang mga katawhan sa Dios giunsa sila gipang lutos, no? Gihingabot. Unya tungod sa panghingabot nga gipanglutos sila dunay dako nga kagul-anan, no? Kani partner katong na-recorded sa Biblia nga ang mga followers ni Jesus Christ, nga mga Christians nga gipanglutos, they were persecuted. And that persecution was so severe that many or
there were so many followers of Jesus Christ who died or were killed, no? Muna gitawag og Dark Ages. Yes, kanin natabo partner ni atong tuig 538 human kay Kristo or after Christ na ni siya or after death ni Jesus Christ up to 1798. Meaning to say, ni atong panahon sa Dark Ages nga nagrule, no? Dunay usa ka pamunuan sa panggobyerno ni atong panahon na gikan sa 598 AD up to 1798 mautoy lapuyot partner nga persecution nga nahitabo. Grabe Nga na to. gigukod gayud ang mga followers ni Jesus Di Christ. lang yun, hasta ang Biblia, dili ipabasa. Oh, Grabe. yes. Grabe yun. Ala-ala kay si Jesus Christ gipatay man pud to, so ang mga followers ni Jesus Christ dili man labaw kay sa agalon, so Mao. gipatay si Jesus, ang iyang mga followers pamatay Pamatay pod. pod. Okay, maunay ilhanan sa yuta ang gipanghingabot ang mga katawhan sa Dios ni Jesus Christ. Unya partner kaning experience or panghitabo ma-repeated unya ni sa Correct. future partner kay moingon man ta nga history History will repeat itself in the future. Okay? So, muna ang sa yuta. Then, what else, partner? Kato sa 29, mo to gani ang gihapon ang sa langit, Sa nga langit. dunay mga nangahulog, dunay nangahulog nga mga meteorites or mga bituon, Ngit-ngit. then kangit-ngit, no? What else, partner? Sa Mateo 24:7. Mateo 24 City. Ningon diri, partner. kay managgubat ang nasod batok nasod ug ang gingharian batok gingharian ug mahitabo ang mga gutom ug mga linog nga nagkalaing-laing mga dapit. Yes, partner, no? So, diha sa 7, giingon dira nga dunay mga gubat. So, karon partner, gikan pa sa una, no? Ang unang World War sa kalibutan, atong 1933, then repeated siya, natapos siya Second World War, 1945, no? Pero before that, sa 1933, doon na gira dito sa Europe, no? Oh. Pero Second World War, mo to diri na intrata. Okay. So, muna, gubat. Then, gawas ana, doon ay mga gubat karon sa nagkalain-lain nga dapit sa tong kalibutan. Naana. Oh, naana ang Israel gani karon kontra sila sa Syria, kontra sila sa Iran, no? China ug India karon Yeah. naggubat na. Yes, China ug India. Wa pa gyud sila madayon partner kini sokol mang India dito sa border, no? Mo. Nya karon mga hadla-hadla sa mga gubat na partner. Dito gani karon sa Russia, karang naa dito bitaw sa may border na sa di na siya Bosnia ba na aron? Oh, mauna po no, hadla-hadla. So naa na taron sa bibi sa ikatulong gubat sa kalibutan partner. So mo na yung mga ilanan. What else? Gutom. So doon ay famine. So sa Africa karon mga tao walay kaon, no? Nya bisan pa gani sa Pilipinas, napag yung mga pamilya nga dili makakaon insakto. Nya uban ang pamilya diha, daghang kay pagkaon panlabay ra. Okay. Paito. So partner, usa po sa ilhanan kaning kamatay tungod aning COVID pertindaghana. Pila na ka million worldwide ang namatay. So usa na sa mga ilhanan. Sa India lang grabing patay dito. Dear viewers, usa na sa mga ilhanan sa madali na lang ang pagbalik ni Ginoong Hesus. Unsa pa yun? Linog, earthquake. So sunod-sunod ang mga linog partner, no? Maog yun. Naman nato na usa. So makalilisang ang atong panahon partner. Okay? So dili lang ginatos-gatos libo-libo kundi milyon ang naapektuhan niini mga kalamidad nga niabot sa ato ang kalibutan. Okay? Bisan pa gani, no? Ang unang na-recorded nga makalilisang nga gutom nga daghang nga matay pod atong 1921 dito sa Russia, no? Nya atong ang unang gubat atong 1914 to 1918. No, nya dayon katong sa kuan, katong World War II sa akong gi-mention ganiha. So kini mga hitabo partner, mauni siya ang mga ilhaanan sa duol na nga pagbalik ni Ginoong Hesus. Kani mga sakit nga wala na kaayuhan. Okay? Correct. So mauna siya Narain taon ta sa balay. Oo, mauna siya. Sige hugas sa kamot. Oh. Nya sige hugas kamot, walay kaon. Nya sige kuyaw kayo ng sa una sige hugas.
Na may kaon. Karon sige hugas, walay kaon. Oh, basta kay mauna partner, no? Okay. Next partner, duha na lang ka teksto. Oh. Second Timothy, ikaduhang Timoteo 3:1-5. Unsa man Okay. partner ang giingon pagyud dira nga mahitabo sa katapusang mga adlaw. So, Ikaduhang Timoteo. yes, 3:1-5. So meaning to say partner, ang gisulti ni Ginoong Hesus nga mga ilhanan diha sa kalangitan natabo na og matabo pagyud pag-usab. Then diri sa yuta natabo na og matabo pagyud pag-usab. Unsa pagyud partner? Ingon dire. 3:1-5 ningon dire. Yes. Apan sabta kini nga unya sa kaulahiang mga adlaw managpangabot ang mga panahon nga malisud. Dos, kay ang mga tao unya mahigugmaon sa ilang kaugalingon, mga hinapi, tigpagawal, hambugiro, tampalasan, sukihan sa mga ginikanan, walay igabalos, dili Dios nun. 3, walay pagbati sa paghigugma, dili malukmay, tigbutang-butang, magapatuyang, mabangis, dili mahigugmaon sa maayo. 4, mabudihion, madildalion, tigpaburot, nga nagahigugma sa kalipayan, inay sa Dios, unta hinuon. 5, nga nagabaton sa dagway sa tinuan apan panghimakak sa gahom niini, likay kining maong mga tawhana. Oh, partner, makalilisang di Grabe. ay no ang kinaiya sa tao, ilhanan usab na sa madali nga pagbalik ni Ginoong Hesus. So mauna partner ang makalilisang nga mga gisulti nga matabo sa katapusang mga adlaw sa dili pa mobalik si Ginoong Hesus. So madali na lang gyud partner kay kani mga butangan nagkatabo naman. Karon, no, mga tao ron unsa man kadautan, no? Perti na di na tan. Kanilang masukihon sa mga ginikanan. Oh, Grabe. ang mga anak mga di na kabataan mutuo, no? karon. Di na mutuo sa ilang ginikanan. Maog yun. Okay. So partner, ang atong oras medyo pigado na kay partner. So ato lang ning padayonon ugma sa gabi ang partner ni ani partner. Ipadayon nato ang pagtuon sa mga ilhanan sa pagbalik ni Kristo. Kay ato karon natuki nga ang mga ilhanan sa iyang pagbalik sumala siya ang giingon mahitabo diha sa langit diri sa yuta unya kanus aman ang tubag ani pangutana na pod kanus up manay matabo unya debas katapusan sa kapanahonan. So ato nang tubagon og partner og ang lain nga pangutana nga kanus akin ni mahitabo no naitabo naman ang uban. Pero ang uban wala pa jud. So naa pa gyud uban nga mga ilhanan. Sige partner. So ipadayon nato ang part 2 ugma, dear viewers. So ayaw mo og kalimot pag tune in tomorrow. So mamati ta sa ato ang closing song. All of my days I will
Salamat sa maong nga awit. So, dear viewers, mag-ampo ta para sa ato ang closing prayer. Okay. Dear loving Father in heaven, thank you so much for this opportunity of studying your words. May you will always be with us, especially our viewers who can click on this program later on. Thank you so much, O Lord, that you will always be with us and grant us the wisdom that comes only from you. Thank you for your goodness and mercies. Forgive us our sins in Jesus' name. Amen. Amen. So dear viewers, ang atong pagtuon, ang atong gisgutan ganiha, mauto ang mga ilhanan sa pagbalik ni Ginoong Hesus nga atong nabasa sa balaan nga kasulatan, dili to amo kundi ang iya to nga gisulat sa balaan nga kasulatan. So ugma sa gabi part 2, so hinaot na amoy Bible beside you para makasunod mo sa ato ang pagtuon. So sa ato karong mga viewers, thank you very much for watching. Usara akong nakit-an dire nga although na ay mga uban nga viewers pero si Sister Norma Marino Susano, thank you for watching. Good night. Good night. Partner, tell the world. Now. Bye. Bye-bye.